Kadlok naman diri agian. Hambog na kay ang agianan. Sagbot na kaayo. Buday. Tuy. Ali buday. Una ali buday. Pauna na kong iro kay kintay og nay halas. Nakaibaw din siya. Ali buday. Una buday. Buday. Kau una buday. Buday. Uy, arang sagbut. Arang sagbuta naman dahil. Wow, tinuok ko. Sagbut aking agianan. Buday. Ali, buday. Una ari, buday. Ay, kinakabahan ako. Oh. Kau, buday. Una, buday. Buday. Ali. Ali, buday. Kuya, danig na bigyan ko. Hadlok, magpunta na ng agi eh. Uy, gino ko. Yamog kaayo. Yamog kaayo. Ay, salamat. Kasagbutan na kaayo. Pero napasya Pako. Naapay Pako. Akong kikaproblemahan pagbalik kay kasagbutan kay agianan. Laban lang ses. Karon, mangibot ko ari kay akong dalhon dato sa likod sa among balay, Tanom. May panagdala kog ano, sundang. Kuyawan na jig ko ani ba? Madlok na hinong ko mag suri-suri dani. Kinaghambog man kaing sagbot. Manguhag pa ko sa kapakuhan. O diba? Pako is my ulam. Yan. Promise mangibot jud ko karon akong dalon sa amo. Niagi gipanglampas biya ni siya. Gipanglampas ni Dani. Kay inyo manggilampas, ako ni pang ibuton ang uban Dani. Balhin ako sa among likod balay. Diba? Bahalag sugok-sugok sa kasagbutan. Basta makakuha lagpak ko. Pero hadlo kaayo eh. Gamay ra kog makuha karon. Mangibot kog Pako kay akong itanom sa amo ah. Yan ang mga punuan sa gipanglampas by Retchie.
Tara, maglisod kog dala. Nangatol na ko, maglisod kog dala. Dala kong dalahon. Guys, digit basta-basta manguhag Pako. Mao nang nanguha ko og Puno-An kay para ako itanom dito sa likod sa among balay. O di ba? Para di na ako magsugok-sugok kay Ginoo ko arang sagbuta na sa agianan. Pahuway sa ko kay kapoy jud kog mayo. Ha, grabe. Ibiyaan po kong buday. Nangatol ko eh. Two, 4, 6. Oh, napo kapunuan akong dala. O di ba? Ay, kinuog ko. Mahadlok na kog sugok-sugok atong kuan kapakuhan kay hambog na kay ang sagbot. Gamay ra nga pako akong nakuha karon. Nya na may pako nga kinuha nako daan gahapon dito sa likod sa among balay. Ako na lang ni idugang adto para daghan. Basa kay akong butas. Nagtubig. Grabe kahugaw. My gosh. Grabe kahugaw ang butas. Grabe kahugaw ang tubig, oh. Yeah. Tanom na ako ang kuan, Puno-An sa Pako. Nara, napulo na siya kapunuan. O kung tinanom, mabuhi na siya dana kay bugnaw man. Kaning tubig dani nga gaawas-awas. Gikan ni siya atong banyo. Na may banyo dato sa unahan. O mao nang mabuhi jud siya ani kay bugnaw man. Magkaligo sa ko. Kaya arang katula na sa akong kalawasan.
Diyan na mga pako, daghan siya. Okay, ang kaghapon ako nga gikuha daw kaganin ha, akong gitampo. Yan, daghan kaayo.